na butang eh. Biray. Ay na. Oh, wag Ang matouch. Birahin! Birahin! Sila na ba kanya? Oy, wala ko ha. Nagdula na ko na rin. Kanina na sila. Yati asan ito si Payato mauna na kita dito basta langayana. Mo gani no katol lagay kong kamot ba lami lagay dula ang computer ba. Sa dito siya ni adto day. Ambot atong bata to eh. Lami ni bulihon ng mga bata dito ba. Dali lagay mangilag. Oh, kita pa. Unsa pa man day nga kita pinakabadlungon diri sa tong lugar. Gani patay yung bata ato. Ganina na mo dire. Ganina gitugda nga may glumot riya sige paabot sa imuha no kay lami lagay bulig bata ba. Nga tara na kay nakakupit ako ka mama ba. Ayo ay briya miya nakakupit ulit ka. Bala sinyo tara. Ay tara. Daghan man kay tao papso. Aw kini mabibog ira diharon. Patay yung bataan. Tara. Kay kulatag bata. Jun! Itong duo, Jun, me! Wala ko diyo. Lami na kayo dulag Roblox ba? Ayun mo diyo. Inga, jadang bataan ni ba? Hindi ko kadulaon ba? Naday kayo pang tagap! Dili na. Patay na nirado. Abre. Hoy! Hoy, abli ba? Ting mga bataan ni. Kaay, Mga bataan ni maniraman mo. Anak po mga bully o, nagkatagod dula ni ba? Dali na. Kami na pindula. Patay, dito ko kadulaan ni ba? Uli. Namatay ng kuya. Sukol mo. Sukol mo ani. Hey honey, how are you? You wanna see my? Woo! Send Gcash first. Or and my PayPal. You coming in the Philippines? December? You meet me? Just wait, honey. Something loud in the outside of my room. Malaki mo niya ba? Nakakabidyo call na rin akong fa mo? Hiro ba? Bago nung buhanga ka ron. Saba ka. Uy, mga respeto ba? Lumon ko na. Liban na, Jud, oh? Kala! Sabi na! Balaki mo ba? Nakakabidyo call nito? Maka-high mo ba? Alumon ko na ron. Di ko liyan ka. Ikaw kung... Ikaw! Gawas! Gawas! Ayun siya magawas sa akin mas aralan. Dito ka. Gawas! Kaya wala ka nagbayad niya. Mamuli, mabata, inoon. Kano sa ka natigulang mo? Ilang tagiya ka. Wa di ka kaila sa kuha. Bantay ng taritan nimo. Ano pa yun? Ang sipot po eh. Laway ni magtulad doon. Basta akong ingon sa inyo ha, pag makadungog saba, dire karon, pampalungon tayo computer. Basta ako naghilom ra ko dre ha. Dahil lagi mo sigsaba, mga bata dyan yung sabaan kayo. Ay, salamat. Yan hawa. Natigulang. Kadulang jud ko. Siguang, kisinin na to. Oh, kanin papso! Yati kang bataan ka. Ang si tiguang. Ang si tiguang. Balik papsa! Yung ubi. Ay, nagigingkod. Kaya ko sa mga bata dyan ni. Hindi na akong dula diya ba? Hindi sa mata. Dako lagi ni mabalsa niyo damo. Ayun dyan, send ng Gcash? Okay. Imo rin kung gipagawa sa Let me see this. Pushi pa ko ang mururon? Bato ni ba? wala na sa paplyo. Ikaw din naglabay sa simlo. Ay, sapa ako nagagol. Oh, kana! Oh! Hawa ni bawaan mo kaligo ito. Bagong buhanga ka ron. Kaya may labay bato diya. Oh, kana butang eh. Biray. Ay na. Oh, wag Ang matouch. Birahin! Sila na ba kanya? Oy, wala ko ha. Nagdula na ko na rin. Kanina na sila. Kasi kaniyo, Makabuak mo mga computers diya. Makabayad mo. mga bata ni naglabay. Kung labay ha? No. Si wala ha? Gawas. Kaniyo. Gawas. Gawas. Gawas mo. Gawas.
Kailan ko sa mama ni mo ha? Napalay utas ulisos ako ha.